Hello, mayong adlaw mga kapobre. Tanan namong supporters diri kabalo ko nga dili katoliko, pero unta kini nga video magiyahay lang taghatag og respeto sa atong isag-isa ka tinuhuan. Salamat kayo. Kani nga video mga kapobre padulong mi sa Simala. Kompleto ang proud pobre jud ani. Before na ko ipakita ang akong tuyo ug tumong para sa Simala mga kapobre, tuguti ko nga magpasalamat ko ninyong tanan nga naa diri isip na himong instrumento sa among kinabuhi. Kay og wala mo, wala sab mi. Salamat kayo sa inyong makanunayong suporta. Last September 8, 2022, nianhi mi diri sa pagbisita sa Simala ni Mama Mary kauban si Inday. Si Inday pa lang kay wala pa man si Cookie naabot sa among kinabuhi ato mga kapobre. Dayon karon mo adto mi alang sa pagpasalamat. Salamat sad kayo sa mga tawo nga nitabang ug nga walay pagduha-duha na mo. Special mention sa Honorio family. Last September 8 kauban ako si Inday ni adto og Simala mga kapobre, bisan igo-igo ra jud ang among kwarta. Naningkamot mi para makaabot mi sa birthday ni Mama Mary. Dahil mga kapobre, kay wala naman may cellphone, nakastop mi ni Inday og 5 months. So desidido man jud kay ko nga ipadayon gyud ang among nasugdan. Mauto nga ni try po kog apply sa home credit anang Cebu mga kapobre, ug gikaluy-an rasad pod. Gisugal jud nako anong panahon na mga kapobre kay gusto ko magpadayon kauban ni Inday. Mao rin ninyong Inday sa una mga kapobre. Oh, mao rin siya pinakauna na akong na partner diri sa ato ang proud pobre. Mao ni ang inyong Inday karon mga kapobre nga naghatag og kalingaw ninyo. Go Inday. Ingon ani musli inyong Inday mga kapobre. Og diri nga part mga kapobre, diri na mo na ila-ila si Cookie. Wala pa ni siya katulog ani sa balay kay mao pa may pagkita na mo diri ana sa basketball court diri sa amo ang dapit. Diri mi nagkakita ni Cookie kay na may basketball tournament sa among barangay mga kapobre nya. Ni submit man pud ilang barangay, so diri nakasinabot silang Inday. Chari. Nagkatawa mo or gikilig mo. Way pagduha-duha mga kapobre sa pag-uban na mo gisugdan gid namo dayon ang among angay buhaton para sa kaugmaon. Laban lang kita sa kaugmaon ani mga kapobre kay maora gyud wala gilaing makatabang nato kung dili ang atong mga pag-ampo ra jud sa atong kaugalingon. Dayon mga kapobre ang among tumong karon sa Simala. Moadto mi aron sa pagpasalamat ni Mama Mary kauban ning proud pobre team, proud pobre tanan. Kompleto jud mi mga kapobre. Ug karon mga kapobre, diri na mo isay-say tanan nganong gibili na mo ang amo ang silver play button dinhi sa Simala. Dili o babay mo oh. Super na. Sana all silver awardee. Kani nga mga oras sa mga kapobre dili na ako ma-explain ang akong gibati ani sa akong kaugalingon nga grabe sa tumang kalipay mga kapobre. Sa pag-anhin mo ni Inday diri ato niagi mga kapobre nangutang pa jud in town mi og cellphone sa home credit aron lang makapadayon mi sa among vlogging. Kay lagi naguba naman akong cellphone. So, karon po ng adlaw mga kapobre na impas 1 year na. Nang wala ko ga-expect ngayon. Ani kalipay ang among supporter in town nga makakita sa among dili baya in town. Pangandoy namo para hangaan mi kay parihara jud tang tawo mga kapobre. Ang among pagbuhat og video dinhi sa social media mga kapobre para malipay mo at the same time dako kayo nagkatabang namo mo ng salamat kaayo. Karon ni proceed na mi diri sa sulod mga kapobre aron pangitao na mo og asa na mo mahatag di ang amo ang gidala-dala. Kay katong una mo mga kapobre diri mi sa pikas ni Agi or gula ko na sayo
murag diri lagi kay para man ni sa halok ni Mama Mary unya diri ipangbilin ang mga shoes usa mo makasulod. So ako dayon tong gipangita mga kapobre kung asa to nako nakita sa una mao jud ni ako nakita sa una mga kapobre nga nakaingon ming duhang Inday pagpamasa na mo diri aning mga granted prayers mga kapobre nakaingon mi ni Inday katong pag-anhin na mo atong last September 8, 2022 nga day unta po day no naapod tay mabilin diri pag-abot sa panahon karon mga kapobre dili mi makatuo mga kapobre nga sa among pagbalik kauban si Cookie nabili na mo diri ang amo ang International Award kay isa gid ni mga kapobre sa among mga prayers sa panahon nga sa pag-anhin na mo diri mao nang bisan unsa kalisod pa ang moabot sa atong kinabuhi mga kapobre magpabilin gihapon tang lig-on aning kalibutan og pagsalig sa atong labang makagahom og ni Mama Mary. Thank you. Prayers granted. Og diri nagsaulog na mi sa birthday song ni Mama Mary mga kapobre. Salamat sa inyong makanunayang suporta nga ni kanamo.